Time in Report. Mihimo og one time big time o plan bulabog ang mga sakop sa Cebu City Police Office nga gikan usab sa police stations 5, 6, 7 ug station 11 gikan adtong adlaw nga Biyernes sa milabing semana hangtod na sa adlaw Sabado sa kadlawon. Mato ni Police Colonel Enrico Figueroa, ang CCPO Director, ila kining gihimo karon og gitarget nila ang mga locations dinhi sa Dakwan sa Subo nga dunay taas nga gidaghanon sa krimen. Samtang sing bahin usab si Police Regional Office 7 Director Brigadier General Rodrigo Maranan kanay usab kini nga ang mga operasyon gipahigayon sa may sitio Bato ug Kastilaan sa may barangay Ermita. Din doon na sila yung mga nasakmit usab nga mga illegal nga drogas ug lakim usab nga illegal nga mga armas. Ang mga operasyon gikuyugan usab kini sa mga barangay official sa mga barangay nga gipahigayonan usab sa maong operasyon. Ingon man usab ang mga personnel sa kagamanan sa Dakbayan sa Subo. Nalawagan usab karon ang kapulisan sa Dakbayan sa Subo ug sa Rehiyon 7 ngadto usab sa mga illegalista nga mohuro na sa ilang gipanghimo nga mga dinautang buhat aron sa mga dili sila mahitumpawak sa rautan ug di kini motugpa sa prisuhan. Report gikan sa Cebu City Police Office alang sa FM Balita sa Buntag. Kini sa Idol Clint tagtako di kapungan sa paghatod sa mga nagunag lapas nga mga balita. Tatak Arangan, tatak IFM Balita.